tinawag kay chairman kung Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys akong ipasilit nyo no among gi vlog ning among ikaduhang abono sa pipino guys, ikaduha ni kasimana ro pipino ha. Among abono ani guys sa hinubig sa primero 1 kilong complete ug 1 kilong nitrabor. Ay 1 kilong calcium nitrate, 1 kilong ni complete. Pagkaro ikaduhang abono guys, nagkuan ko guys. Among buot tagsara ka tinapag hapon nga tubig. Karon ikaduha tagsara gihapon ka tinapag nga tubig pero kung abono gigamit guys kuan na dublado ang akong complete, 2 na ka kilo ang complete na nagnitrabor ko og 2 ka kilo pod to 1:1 ko, 2 kilong complete, 2 kilong nitrabor pero ang ako ang bis sa punuan tagsa gihapon ka tinapay pero ang akong abono nagdublado na pero kay ako kung bibalanse ako taning tagduhaon ka tinapay nya akong abono mura gihapon timpla tag 1 kilong complete, 1 kilong nitrabor hago kay may sa mo ako pasa punyuta kag kumangkulan ako lang gidubladong abono nga isa lang gihapon kita pa among timplada karon man among abonong gikutaw guys hagol ni kan guys kumpleto gatong nitrabor mo niyo ako ni humulan kaniyang buntag kay sayo pero akong timplada guys no basig makaingon mo nga ako binutbot ni nga sigog sagol kining gusto with molasses mo akong kuan guys akong pag tubig gamay ko daghanan magbuti baik lang po niya. Ano ko guys no? Kada timpla, kada kuan labi na sa importa iper meron gyud abono mo gid akong gitasagol no gusto with molasses na raw. Sig makaingon mo nganong mura sa glasaw. Kining molasses kay sticky kasi pero makabutan na siguro pila ka bulan. Makuan na siya mamurag malasaw na oh. Mahon na siya matubig kay gumika sa duga sa guso niya. Guso po guys oh. Gagmay na kayo kaingon og apil na to butang ang guso. Kining guso guys nagkuan eh. Niabot ning mga gikan pagbuhat ako ng mga uno mo ni kabulan kadaghan kining gusto ako mga kaya ng mga 200 kilos ako nakuha ito pagkuha ako sa akong tour sa kuan guys badyang manara. Pero nung tingin ng timplahan ako is 2 ka litro kada drum pwede itama ka pwede ma daghan o po short po pwede pag magamay pero bitahan mo daghan kasi wala may overdose nga itong gusto with molas wag yung timplada kada kuan guys kada abono niya kung nakoy kuan guys namang koy binuhat nga kuan dito pure duga ara sa guso no kay na short ko sa molasses ko atong gi kuan pakita ko lang po to pagprocess ko sa to pag buhat ato nga kuan ato lang i-advance murag partial kung magkuan mo og guso gani nga mantay molasses pagkuha nato sa tubig sa guso ato sang ibutaw ko ano ibuhat butan to sig silupin pwede kana mga vacuum kay gaan ra pwede po silupin sa isda pero nakita tubig kanon og butang guso atong ibuhat sa kay mga isa ka adlaw atong ibuhat to bali-balihon nya atong batan kay mo gawas mo tuga sa guso igabot sa hapon ikagabi pwede ka tong ibutang sa kuno ato habaon tong guso pero katong guso atong hapon siyang ibutang og kanang salog barong kaway atong patulong sa hapon ayang kuan guys yang duga pero katong duga ato nang i-stocks tong container wala na siya ingon nga na expiry date o ganus ama expire sa abot ang tuigaw na expire guys basta kanang organic atong gamiton kay mo akong ginagamit og mahutdan ako aning gusto with process katong pure duga sa gusto nga akong gi-process og gibuhat akong init sa kadlaw nya akong gi kuha ang duga kay mo gawas man duga na guys mabuhat sa kadlaw nya ang gusto ana imbis green maputi na nya katong gusto inyong ilabay ayaw ilabay bisag asa pwede ibutan sa mga puno ag lubi kay makaon gihapon to sa tanom ug mo rin kay abutan gisulti nya ato pakita niyo ron ang pagkuan guys pag abono mo mao gihapon timplahan sa una sa kuan ato lang sample ron ang pag sa pag-abono kini ato sa ugayon ano ni porma sa nga ko tubig guys ingon ta ingon nga pure nga kuano kay tubig ra kun agi pagka konlutag yung color sa molasses ini ko ano guys hilis man kompleto ka koto man gikuandaan mo sa dagan sa pagkuan guys pag abono guys kinang tubig mo sumpra ato pag abono guys sa kuan mo gyapon dagan sa una sa tuig distansya gamas punuan pwede pong idikit na ito pero idikit os punuan guys pag mo init istet ato yung pulo pag bis-bis no kay madaot ang tanong mga nagdikit ang basa nga tubig sa abono niya wala makakalapid pan nara sa pundaga sa puno ako guys idikit sa puno ano nara bangon sa butas sa katinapa ra mong kitang kamo kada punuan guys pero ang among abono ani gadublado na masilip tam ning kuana guys ning mga dagana sa pipino duha pa kasi mana guys atur ba ipa kanya katong among gi-vlog atong yagi dan mari mga kuan way nagdana mga toy-toy guys no lagi mga punuan ni guys nga
Di nato ika pamutbot no duha pa lang ka akin ni tulo ka dahon guys. Na nasa ito nagay pa ni guys duha pa lang ka dahon nagdala ba tulo pa ka dahon usa duha tulo ikatulo oh. Na nasa bunga guys no naro. Kita man tong unod oh. Hasta kasunod siya oh. Nayo ba ning punuan guys nga duha pa lang ka kuan, duha pa lang ka dahon mangita tadig punuan nga kuan. Dito siya. Dala guys, siguro maka sulti mo nga kaya kuha binot-bot abot-bot na kaya kay duha pa lang ka kuan namunga na. Dala guys oh, masilip to guys kini guys oh. Kini ikaduha pa man kini dahon oh, isa duha pero kini ikaduha guys na toy-toy na guys pero di ta ka-inspect kung makatuloy ba sa dili na ikatulo niyang dahon oh. Na ano, akong suspitsa na guys no kung pagduda ni kanina ako ang abono ng lugar kaysa una sa upo ko magamit ng organikong abono. Adto na maabot tag 5 uno mo 7 kadahan usa siya mo toy-toy karon tingala ko nga bisan katong miagi namon kuan guys miagi ng vlog nga pud ko taw among gidayamon pag style inaani gyapon siyang dagan pero di siya kaparehan ni karon nga tag duha pa lang kadahon na raw masilip man guys bunga gisa kay nagunod man ikatulo oh ikan sa ikaw mama ni primero yang dahon kay kini mama di kibali yang liso ni sa liso pa man gini siya kini primero usa duha pa man yung bagtangta pa ron usa duha na bunga tulo na bunga kaupat na bunga ikalima na bunga, kaunom na bunga. Nakita mga guys, kapito na hapon. Ikawalo, ikasiyam, ikapulo guys, ika-11 na hapon guys, ika-12 na hapon guys, unod hapon guys, hasta ning udlot ni ali. Manang giingon niyo kung ato ang istag sa kape atong paano, di ta mabungbong pasan ning amo gipalyan tungaan eh. Kay kamo ding bungbungan siya guys. Idayamon. Astang pala ani guys, makita ni diskarte wala pa ni bungbong, kay among bungbungan pag lusot-lusot na pagtingharap sa parte na kapag tuyok tumoy. Kato pa kung ato ang i-double cropping atong area, kini sa makakuha mo binangay di kabulo atong palya lagyo ning tablan mo guys. Tag 8 metros ni mo kung sayang mo ito nga. Way income ni akong gi double cropping sa pagkaon gidungan pag taon ni pipinog binangay sa ato pasod anin akong tanom kung mo pipino ko mo tapsin na pus binangay no gamay. Kung diskarte lang sa baka amo na po ipasubaybay usay diskarte na mo ni. Pasang karon mo na diskarte na mo. Dili ninyo nga kanang amo binot kini isa guys ikakuan siya ikatulo. O nagsulod ng mga puno ato man makita ho. Nagsulod ng mga punuan ikatulo siya usa di bunga no usa duha wala ikatulo na. Ikaupat ikalima nagsunod guys wala ipawang oh. Tulo upat lima unom pito kawalo nga dahon na agihapon sa to pagikan sa tulo mo tayo kahit tamo mainline ani kay headline mo pipino bisag makadahon ta og 40 gikan sa may bunga makadalal sa 30 di ta mag-inspect nga mubunga tanan kay di magita kay kada kita garas punuan. Pero makita to guys ang mga pipino guys nga nag-abanid yung bunga no. Asa sa pikas oh no. Ng mga bunga sa wala ingong basta makasugo na siya bukin guys. Ang isa murag kuan lang. Ning bunga gyapon siya sa kaduha no. Isa duha na si bunga na sili pa no. Nagsud may magpunuan aman tay mo naglakaw-lakaw na. So na punuan. Ikatulong dahon wala si mubunga na raw daho kan siya murag bulak ra ikaupat wala hapon pero pag abot sa babaw guys nagsunod na po siya guys. Sa ato man naglatang sa duha ka dahon di ta ka-inspect kada dahon siya mubunga pero pag abot og yang bunga mo makabuylo abane na siya guys na oh. Perminti na yung bunga niya. Gasunod ba yan to kung hindi man tayo nga kanang ni lakaw tag kuan pikas o gasunod na po siya. Kaya magsige ko tag pamutbot guys ang Ginoo na balog na mutbot tag wala ko lang ika kuan yo labi to nagsugod og garden. Basig makaingon nga pipino dali ra matibas dali ra to ra matibas pero ikatibas po ani ato bang ma-inspect ang palya magbuylo na po siya. Muna akong ika kuan yo nga og pareha mo butag mo tablas yung palya kay ang palya pero pwede man tong ibutag 3 meters ang tabla 4 pero di kita makaharvest og lugay no kay mag-abot naman. Mga atong lagyon ang palya pwede mo 6 metros pwede mo 8 pero ato pong puning kamutan ang tunga atong ma-incomean sa di pa ta maka-income sa palya kay sayang po kay atong labi na pa para kuha kasi narkilahan ko ni ang arkilahan ko ni 10 mil ang tuig bali 2 ka hektarya sa ato pa 20 mil ang tuig 5 ka tuig ani guys 100,000 akong arkilahan sa ato pa kung ako lang pasagdaan ng tunga maghuwat ra ko sa palyang maka-income ko tag 8 metros akong tabla kay tag 8 na mo dagan ro pating sayang as tunga ano ako income sa ato pa samantalag akong gi double cropping nga ning pipino. Kini guys, amo lang po na ipakita nyo abot og mga 35 days first. Merong harvest na guys, ipakita nyo ni kini mga punuan mo ni mga dagat ang so. Humana mo kain kataran. Wa gid sa mga bungbong. O tag sa kapira mong dagan sa ano, distansya. Sa ato pa ang ato ang ikuan, ako magi-compute gabi ang gidaghanon nos tanom kung naatay 100 meters. Ang 3 ka metros guys, makatanom mo tag pulo ka punong ano, kay kuan man. Ang 1 ka metros 3 ka pi og
10 cm. Sa tapan ay sobrang 10 cm. Ang 30 cm isa na po na ka kibali P. Sa ito pa makadugang na putag sa upat ka sa tulo ka puan, tulo ka metros makatam tag pulo ka pa sa 200 meters. Makatanong kita na sa mga kaya kuan. Sobra 300 ka puno ano, kay 100 meters man sa gilayon ani. Nya at mo to gi pasabot nga ato lang mabalanse bisag mo income lang tag kada puno ang tag 5 kilos sa motibas ang pipino. Kamo na balanse dag maka-income kita di ko yung mga nato kita ditso. Kasi mahambugaway ka may to kinabuhi nya di ta katangtong magkalisod kinay pipino guys. Ang regular yung harvest ani no, latang rag adlaw sa isa ka semana harvest siguro mo ka upat or katulo labi nag magkasugod kay Domingo, mo ka upat ka. Kung Lunes mo katulo ra ka pero kung imo pong kuan gusto jud kang madagodag kuan depende sa bayro pwede ra sa kasimana harbisan mo tutulok adlaw ka pero ay mong gap pero ang bayad gyud ingon gyud kaduha-duha ilang kay maglisod kog dispos at pilit kita mo harvest duha-duha guys kay lisod kog kayo kita magbuot sa tong harvest di ta mag-agad sa bayro pag kita magbuot tong harvest maingon po nang bayar kamo la pamaligas yung pipino kay maglisod man sa pahalin mo nang sa indabtanan ta sa bayro po na kini ako guys para man dinay kung sa mo tagtag ko kung sa di man sa palengke mapura kong sundon kay disod kay managtag na po mamayas tong gulay mo tag buag suri-suri way mamalit kay dagko kayo og maro kapakita sa kini kaduhang abono ron sa mo tong katulong abono ani guys kasi di makabla kay busy akong cameraman mukuha na ko ang timpla na ko ani tulot ako ana 5 kilos na kada drum 2 ka kilo tunga na ang akong katong litrabor dito pero ko ipare sa tong litrabor ko ana guys winner. Pero kato kung gusto, permente itong hakalitro hanton ni matibas ni akong gulay. Kung naa pa lang ko'y gusto og katong di ba pero sa guluga sa molasses. Di ito ginawala guys no kada abono, mao gito kibali mo yang food supplement nga organic, kina kong abono di gini pure nga synthetic. Ay organic permente og mao na daghang salamat sa inyong nasabtan akong pasabot sa atong area nga kung dako atong tabla. Atong diskartean nga ang tunga, atong maingkaman siya samtang dili pagkuha na atong palya. Kanang palya 42 to 45 harvesta. Samatalang kining pipino gipauna tani og duha ka semana, murag wali abot duha ka semana gyud si kini magduha ka semana ron ang among palya. Nag-upat kami ka adlaw guys, na porma sa palya pagtanong sa tribuan guys, sinigling naman eh, mo ni porma. Sa pagtanong upat ka adlaw kini. Gani sa adlaw mi makabuno po mi perno abono ani. Pagtanong na ni guys, kam pa ni tag duha pa dahon ani kay kuan mo ni makaadlaw pa man sige kang pagsidling. Nga mo rin ko ipasabot nga og natay area nga lagpat ang tabla. Diskarte tang makatanom ta sa tunga kay sayang man katong area nga atong pasagdaang tunga makuha ta sa palya dugay maging palya samantalang inig kay kining pagpasabot sa ining pala si katay dire kining pipinuha gyud ang awong diskarte kita yung maplorin no moabot ni katay dire guys kining mga ulot ako ning pangkutloon sa ta pa ikutlo na to sa ulot instinct na tanga og masangko na yung bunga dito sa yang ulot wa na tay maingkamano kay kuan man wa tam ni pasilingsinga. Hindi po ta masayangan kaya ato ni sangi ako ni sangi tuhoy guys kinig. Ako ni pasagdag bukatay magsampo kay guys sa palya sa ato pag ana diha maabot na diri butang ta maabot diri kay di mo na magsilbi kato ning kutloon diri pa siya guys kay atlas tuwayan ra man eh kutloon ta diri lang siya dili isa kapawa siya kusog no. Kay way support niya kinirag sa ligang to pa may tendency kini maputol ini daghang sa bunga. Mong maabot na bulan guys. Sigurado ko makaabot na si diri. Bulag 35 days ba maabot siya diri. Kato pa bisang sa kadaghan sa bunga budag ko diri di siya maputol kay makahigot naman diri yang kiningkuan yang lawas diri nga mga tuwa di ba diri sa maabot ning duha ka mga tuwa ako ni kutlo ning udlot kita ko lang ikot ko tarong kinamuton atong kutlo sa tupa kung di kan diri sa yang bunga lagi nakadala na sa mga buta tag 40 kadahon taman diri bisag na lang si 30 nga gidala di natatantong malugi o mo na kasulti nga kung natay lagpan ka tabla to gyud diskartean og double cropping ang tunga kay sayang kayo ang atong area labi pareha akong inarkilan og daghang salamat inaot nga amoy sawang pagsuporta pagsubaybay sa among YouTube channel para daghan po makatuna kay ato agud guys murag natawag kanang binisaya lang kay no kay atong gutas to mga ginasto ka kay nga tanom pareha nang magplastic masa para kuha irrigation kini pati nga po mga ani mga tabon dagami wala ka nakapasag dami kay kay kaangon ko nang ako ang atong palya may atong mainline. Kining palyatanan guys, puros kayo nakatambak ang dagami ito na, baga ni mga dagami kini. Kaya ka na itong pipino, mata mag-speaking bulaho tayo nagdugay. Man ay kabot kong kuha na, pamatay ba sa kay, ato mo ginito yung patay po kay para makabulo ato palya. Tuloy po ito patyon, hindi po ito kabawi. O daghang salamat na atong nasabtan.